Annual report sa Commission on Audit nakatala og 40 ka mga social amelioration program kung SAP beneficiary sa lungsod sa Minglanilla nga nakadawat bisan dili kalipikado. Anang report ni Femery Dumapong. Sa gipagawas nga annual audit report sa Commission on Audit sa tuig 2020, ilang nakitaan nga mobalor sa 240,000 pesos ang nahatag sa upat ka mga konsehal sa barangay, tulo ka mga regular nga kawani sa lungsod ug 33 ka mga job order employee nga dili mga kwalipikado sa Social Amelioration Program. Usa kanila si Konsehal Mario Parehes sa Barangay Ward 2. Apan sa pagsusi ni Kapitan Johnny Floyd Castañares, wa sa talaan sa SAP beneficiary si Parehes. Ang nabutang dito is the Mario Parajes Senior, the Papa, and not exactly the konsehal nato sa barangay. As confirmed by our BHW, wala naka-receive si Mario Parajes Senior. It's because he is working in the local government pod. So the name Mario Parajes Senior was actually cancelled. Sa gipakita nga talaan sa barangay health worker nga in charge sa pagpanglista sa purok, diin nagpuyo ang konsehal. Wa ang panga ni Parehes. Hinuon, ana ang iyang anak nga usa ka solo parent. Kiniihang anak kay solo parent man ni siya, nay anak usa. Adto nga time, moy akong gipuli sa iya nga kuan kiwali islat. Wala gid na siya naapil. Kay kami mismo kay baw man mis amo ang kuan nga guidelines. Gipalapdan pa hinuon sa kapitan ng pagsusi ni ini. Mato sa tigpamaba sa lungsod sa Minglanilla, ilan na ang gipasusi ang taho sa audit report sa COA. Samtang gipaabot nila ang kopya ni ini. Uba ni June Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.